Ayusa pagkalamian naman sa tuyom ipari sa itong maestra kanon niya sidaksakan o kamuti. Di po na matabas-tabasag gibaw na po sa mga singgaw ug sa kagalong tuba. Abot ang gidagsuka ang tuyom ikaw man higupa. Di apoy sa kasinggaw gibahog niya sa kanon ikaw man imnandag tuba. Perting ayusa wala daghang pasundayag lahos. Di na puta, sugdan na nato. Ato sang i-check atong kadagatan og okay na ba? Asos sporting linawa. Usa mo losob ang mga singgaw ang magpalit sa tadrig tuba daan. Turang tuba o sporting ayusay nagbukal-bukal. Matik ato din ipabalhin sa atong dalang nga galon. Di ara dali araw tabunin na ikaw man batsi na ta. Di ra mga singgaw na naglakaw na mangita na putag tukbonon dres kadagatan. Di po na matabas-tabas ng usa ka singgaw kay gidalaan nagdahon sa saging largo. Pagkaayusa pa panayuman ani kay hunas pa. Gipasan na sa usa ka singgaw di ato mga materyales. Nagisingisi oring murag na og singgaw. Di ara atong tubaw gibitbit na po na usa ka singgaw niya. Di pod matabas-tabas atong kabuntagon. Purting pagalabas sa panahon sama kalabas sa mga naong sa mga singgaw. Unsay labas nga ka mga dubok nagnaong ng mga naungaw man ice. Mo ni paborito sa mga singgaw ingon ani dako kay ngono sa buntag ba niya mangilaw. Asos purting ayusa gusto ko agorabi linawas dagat o mura magnasod sa labador. Dire mangita sa tadri kapatungan sa atong mga materyales. Kana diha og goods kay na diha. Wala na ka pasundayag ipamutang na atong mga materyales da kay mulusob na ta. Pero dia nami din pa. Unsam lagi ukay sa usa ka singgawong dia. Agoy ang saging hinog dia tong tinanok kitokob gyud wag yung gagwanta oy. Grabe. Porma po niglunos ning singgaw nga. Nasig panukob dia mlusob na ta. Di pon magpapiring usa ka singgawong gibawnan punyag panya ikabato. Nagsamuan oy. Grabe mga pabawnan sa singgaw gipanggusla. Wala daghang pasundayag ipangitsa na nato mga materyales da sulanas tuyom. Siyempre ang dughit sa tuyom di na mawahi. Grabe katsira sa singgaw nga. Matik taurin na sa tong mga hiwagang antipara dia. Purting ayusa o. Lami ang antipara oy pinabudlat mga ta. Gisunuban na po sa usa ka singgawong dia. Grabe o porting ayusa nagdiwal-diwal pa o. Arang usa ka singgaw o nagpalayo man. Awan nakagwanta usa ka singgaw po ni saom largo. Di po na magpawayang usa ka singgaw. Iya po kuno isulob ang mahiwagang antipara. Lahos wala kagwantang singgaw mo saom na kuno siya. Grabe di po matabas-tabas ni singgaw nga kusuga mo dagsikat. Ninduta po og view sa ilaw mo kuyaw kay mga corals ba. English man. Wala na kang pasundayag, sugdan natin ang pagpanguhag tuyom. Di usaw nakakuha nagtuyom. Unsam na nabuak man na hinuon. Asos guna o bakikibi ang taga-tuyom dakuha biya kung tag-unod oy. Mangita ang taglain diri unon sana mutungan man hinuon na largo. Di ara day nakakuha di siyag tuyom o do kabuok. Bakikipod purting ayusa. Matik na nga na siyag back up sa usa ka singgaw. Gitabangan na nas do ka singgaw na pagsuod sa sulanan. Tulo na kabok atong nakuha. Di pa ikaupat. Di pa gila inakit anang singgaw mo. So na largo da sa sulanan. Di pa gisila inakit gidugit na largo da usa. Unsam na waman na nadalagi. Gamay kuno kayo. Sige mangita taglayan. Di pa usa ka singgaw mo nakakita po kuno sa tuyom. Gisaom largo. Porting ayusa bakikipag yun. Pusapos nga ang singgaw ko eh. What's up mga ayusa? Grabe din na po nakakita na po kuno siya. Gisawam largo. Nakapuliki ay padong silaw. Gidugit niya diya largo. Naunsam na naglain naman ng lawas noon. Mutungan naman na. Awa pa yun makuha. Bahala na to. Gamay bitaw kayo. Mangita taglain dire. Di pa sa kasinggaw. Mutisting kuno siya gisawam. Bunal. Let's go. Wana tora nagkapulityain na pa daw silaw. Di ka daw lawas. Tora naglain ng lawas. Usar ka tuyom na sot. Yawa mo dagtungaw mo magbao. Ito nga lang mo. Porte ko nung lawma. Di makayas gahom. Gipulihan na nas do kasinggaong dalargo. Kay di makayas do kasinggaong pod. Kay grabe ko nung lawma. Di makayas silang gahom. Ayusa porting dali aragyo tigomon ane. Kaya nagpundok ng tuyom. Grabe ko tong sa usog. Ipamunit raman. Di matabas-tabas ni singgaw nga. Muto nga sa ta. Kaya not na nagahom. Matik. Gipulihan na po nas usa kasinggaong dagsaom. Gipamunit niya da largo. Magdali tagpanghuag tuyom. Mintras sunas pa. Tora mo tunga sa kuno siya. Kaya naglain niyang lawas. Naut na sa gahom. Tapos kayo nung dagat to. Grabe pagkadagaan na nagyos tuyo mo. Porting ayusa, naramday ng dagahan dire. Di ka maglisod og pangita, kaya nagpundok na daan. Ato na po, gibalikan na po sa sa usa. Gipaspasan na niya pag saom, kaya wana, hapit na mo taob. Naluya pang nagbidyo kontras nagsaom. Grabe. Ato na, gitabangan na nilang saom do kasinggaong dag. Ipanguhan na lang mga tuyong nga nagpundok. Tora mo una sa kunog tunga ang usa ka singgaw kay nahutdan na siya gahom.
Wah, grabe. Ayos managitog panguha ang mga singgaw sa tuyom. Porting daghana sa tong tuyom nakuha o. Matik dalo ng tanan sa daplin dayon ipangbitbit na sa mga singgawong diya. O naunsan man na sa kasinggaong da hilako naman hinuna dira ang nakuha tanan sa mga singgaong osos ayusan na puno ato sudlanan oy kusog wa gusto ko ani raw alahos gidaan na tanas daplin kay taob na matik yub-yuban na nasto kasinggaong da largo atong tuyom wala na kalangalangay kana paspase o kana goods largo na ta mangita na ta diri kakanan kay wala gipanggusla ng mga singgaong grabe usaw ayo gibuwag ang tuba syempre matik hakaron na ta natong saging nga hinog naputay tananok gamay nga kamuti o ibutang na largo da sa atong hukaran syempre atong bahaw di ara pod atong mais nga kanon nga sinaksakan og kamuti o matik ablihin na natong mais nga kanon nga sinaksakan og kamuti dia asos porting ayusa gyud wala daghang pasundayag ipangladlad na natong mga bahaw dia kana yabo na magukad sa tanan atong mais pod nga sinaksakan og kamuti di ara atong tuyom wala daghang langalangay iyabo na dia ayusa pagkalami gusto ko bani be magtesting kuno tagbuak og nabay unod di pud matabas-tabas ang tuba grabe nagbuwa alahos dira atong finish product porting ayusa grabe ipanghilamos ginis mga singgaong ro asos pagkadagkuam dag unod anay tuyoma porting pagkalami gyud makapanladok man sa taning buhata parisan po sa tong saging nga tinanok naapot ang mga kamote dia asos grabe di matabas-tabas gipanggusla na gyud pag-ayo ang mga singgaong tokbon sa namon abunal Bali ba? Benar. Takaw. Tupa. Wow. Sarap. Kapcuk tupa. Lesin. Minum nih gitu. Lado ba? Minum. Habis. May prebuyag. Kamu yung lado mo? Ang daw mo. Padagasin. Lahir lagi deh. Dara. Bener sih. Ano yan no? Padagasin ba? Baga ka daw. Ano yan siya? Klaro kayo sa wakil yung dagog unod doon no? May bali-bali na po nun sila. Tayo kali. Unti. Ano ito ba? Di ba mo isa sa mga ilalong? Mga tanin ng mag-imbi ay. Aluta, bas kamot pa. Niya. Dagko ito dyan. Ano dahil? Kalakawan. Ay, suka mo.
Ito suka. Oh. Ito mo kulor. Saging. Ano ito? Paano eclipse man? Kaon na mo to. Kaon na yung ito kinaon niya. Ito lang kaon. Ano ito? No. Ya. Gamit na siya ka na. Templado man sa kabano. Ya coba. Kayu sa. Udah ikan. Nah. Gitu. Nakakaya. Tumayo. Problema ko yung unod. Napaniunod lang yung wala yung dilas ka rin. Ayun. Padoon. Nagamay din. Tapos Hindi ko na sa mobile. Hindi ka rin mo. Apa? Ito doon. Ini siluk kabut. Jam tadi sisuk kau. Ditap ba? Kita kan kayak suka. Dulu. Oh, apa yang dulu now? Itu kayu. Ini apa gimana dulu? Itu. Kau ada tu? Oh, mungkin dulu. Bili pa doon. Tusuk kami. Ya, ini tu. Dahil sa kuno na itom na ilo. Sigo pe. Gagmay mag-unod. Loh. Ay, be, himit sa kuha. Nasukan ni nanay. Usig na silo. Dagat ay umok. Wa may asin, tos na dagat. Oh, dito sa mindset ba? Ito tinuudi dong. Ini sa yung dagat. Dagat ang kita rin. Nagdagat dito. Tuba. Dada ano haba ato ng pintuhon. Tingin ba? Ta, minom. Mata na ito na. Dali ang bahala ang tuwa, ano? Dali ang bahala ang tuwa. Tuyong? Dali ang bahala. Laki. Nalabod ng init yun. Mo yun. Init dito sa. Ay, smakim out. Yung ba? Lamig. Nilutol mo na yun. Ikaw na, at sa tagamay na. At sa tagamay na mo. Abot na mula sa dagat eh. Kagit, tumuto mo lang eh. Nakapadayon. Grabe. Sabi ng kaulang ha, abot sa dagat. Ambisan ng lutaw oh. Abtag sa umo. Grabe ba ito? Wala sinyaw. Toba. Apa deh? Sisi ko. Sisi ko bahan nun din na bahan. Sana kaputlan. Kaputlan ng baso. Ayusas tukob imna nagtuba ikahuman ako rabis usa ka singkaw mo dag inom og hinubig ramang tuba. Syempre tagayan puta ng usa ka singkaw ako rabi dali ara nakapunito. Simhot mo. Imnon largo ag rabi gihinubig ra pod ipon matabas-tabas puning bata. Porting ayusa sa tuba layo sa sakit pero dool sa igit. Ari lang takoto mga esklawag i-share og i-like ng video para sa mas daghang patag batukob.